Maayong buntag kanatong tanan. Dalay ko ng Diyos ni adlong Domingo din aniya kita nagka-tiusa sa balay alampuanan. Diin mo ang murag usagid sa pamaagi bitaw nga pagpasalamat nato ngadto sa ato ang Ginoong Dios o kini usab nga maabot nato nga kana bitaw pagkaugma sa kini ugma murag kalag kung tawhanan pa. So kining pag-ingon nga kalag kung sa komedya pa ni murag gyud na siya dili tinuod kay duha man ang pag-ingon gud kalag murag dili tinuod. So dapat gilay ang ingon ra daw is kalagra, which is mao na ang adlaw sa paghinumdum sa ato ang mga kaigsuunan nga nawala or mipanaw na nining kinabuhian or nining kalibutan. So nganong murag sa ato ang kapanahunan karon nganong ginapadayon pa man gihapon ang pag-remember sa mga kalag, even though wala naman sila, dugay naman unta silang nawala. Nganong ginatagan pa man gihapon nato sila og bili, natagan nato sila og kanabitang worth sa atong kinabuhi even though wala na. Tungod kay sumala pa sa dalang kasulatan mga kaigsuunan, kining mga kalag nga mipanaw na or mibiyak na nining kalibutan na yatagan og chance sa atong Ginoo para makadungog gihapon sa mga pulong na isulat sa dalang kasulatan. Unay pinaka reason nganong gina-remember gihapon nato ang ato ang isip ka kanang loved ones, di ba? Mo na ato ang buhat kada adlaw November man gyud na siya nga month. So mo na isa sa pag-isip nato sa ato ang kaigsuonan nga may biya ning kinabuhi nga gihugma gyapon nato siya pagpakita nga maghatag ka og pamisa, di ba? Dayon ang usa gyud labing importante kini pagsulod gyud nato sa simbahan. Kay diri man gyud mabuhat ang tanang mga butang. Di ba? Diri makitagpo ang atong Ginoong Dios Jesucristo nato sulod sa simbahan. Diri ta may pasalamat, panalangin o bilabi na gayud ang pagpangayo nato kaluwasan ngadto sa mga nangawala na. Morning, ang purpose gyud is para natong mga kaigsunan, even though para sa kuha kay tanan mangyuta nga aduna nay kanabitang nawala na kay ako wala nang gyud pud akong papa. Even sa ako kabalo mangyud ko nga dili maayo ang iyang binuhatan din sa kalibutan, dili mo sulod og simbahan. Mao ni ang sa way nga gihatag sa ato ang Ginoong Dios Jesucristo para makakapot gihapon og kaluwasan ang mga kinitong kalag nga bibiya na nining kalibutan. Nga naman, kay nagingon gud ang Juan Kapitulo 5, versikulo 25. Sultihan ko kamo, taliabot na ang panahon o kini niabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios o mabuhi ang magpatalingkog niini. So meaning, kini dieng mga nibiya na nining kalibutan na makadungog gihapon sila sa pulong sa Dios. Di ba? So, kung ato ang mindset mga kaigsuonan nga kining patay na abi kay patay na dili na kadungog sa mga kanang ginaistorya sa ubang mga tao sayop taan at point tungod kay nagingon gyud ang malaang kasulatan nga kining mga patay gitagaan og chance sa atong Ginoo para makabati sa tingog sa mga anak sa Dios. Kinsa maning mga anak sa Dios? Kita ang nangalagad sa ato ang Ginoong Dios ng labing gamhanan. So, ana ka point mga igsunan, kaya bitaw pag-ingon nga makabati sila og tingog sa anak sa Dios. Mo ni ang chance nga gihatagan sila og makakapot gyapon og salvation even though
wala na, di ba? Mo na akong gingon nga bisan akong papa nga dautan o binuhatan sa una, karon nga wala na siya, makabuhat pa ba rin siya dautan? Di ba? Dili na. Tungod kay naana naman siya nagpabilin ngadto sa iyang lubnganan. Ang mga kalag mga igsunan, kung mamatay, magpabilin na sila diha sa ilang lubnganan. Sama sa gibasa ni Pastor Ganiya, katong kang Lazaro. Dito, usa na si Lazaro sa gipakita nga nisunod ni Kristo. Ang unang ibanhaw sa dire sa kalibutan mga igsunan, ang pinakaunang ibanhaw maugayod si Kristo. Aron siya mag-una sa tanan. Diba? So, muna iyang ipakita ang aduna gyud pagkabanhaw. Sa panahon usab ni Lazaro, gibanhaw niya pinaagi sa pagtawag na banhaw si Lazaro. Sa pagtawag niya. So, meaning aduna gyud siya pagkabanhaw. Alang nato mga nagatuo ni Kristo, tuuhan gyud pud nato nga si Kristo na banhaw. Tungod kay mao na mga pulong nga gibilin kanato. Kay moabot ang adlaw, sumala pa diri. Mao ba inyong ebanghelyo ng buwan 5? Or dili? Dire sa 1 Kapitulo 5, versikulo 28, nagingon siya, ayaw ka mo kay bulong niini, kay maabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga naa sa mga lubnganan, o mugula sila sa ilang lubong, kadtong ayaw binuhatan, mabanhaw o mabuyog, kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apat silutan. Aduna gyud pagkabanhaw. Bisan ikaw maayong tao, makabuti mo ang kanang pagkabanhaw apan na kanang bitaw murag na siya na kay padulungan. Example, kumayon kang binuhatan, pagkabanhawan ka, apan dito ka sa langit. Kung dautan yung binuhatan, bisan din sa kalibutan, bisan imong pamilya, wala ka tagaag, dili, nan kabalo na dito ka kapayman dito ka sa silo nga giantam sa ato ang Ginoong Jesucristo. So inana lamang ang ato ang kanang bitang murag cycle sa atong kinabuhi karon kay wala pa man ang adlaw sa paghukom, mo na ang ato ang kinatun-an karon nga naay way nga gihatag ang atong Ginoong Dios Jesucristo. Sumala pa sa buhat dito sa unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 16. Nagingon ang barang kasulatan. Bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo, ug buhata kini kanunay, kay kiniining paagiha, maluwas mo ang imong kaugalingon, ug ang mamati kanimo. So meaning, adunay kaluwasan. Kining mga mensahero nga magahatag og mensahe, ang tanang mamati di ay sa mga pulong nga ginasaysay gikan sa balaang kasulatan, makakapot gyud kamo kaluwasan. Nagkaroon ingon man nga mga patay makapati, so meaning appeal sila nga makakapot niya ng kaluwasan. May ingon nga ang pagkatanaw sa dira unsaon man pagkapot sa kaluwasan sa tao nga kining tao ngayon man ang ubang mga tao nga ang imong isig ka tao dili man makaluwas niyo. Tama, di ba? Kung ato ang mindset dira lamang taman. Nagingon ba ang kasulatan din sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 15, mao ni ang way para makapot day nato ang sakto nga kaluwasan. Nga even though ingon ani ang mga atong mga niagi or ay nani ang pagsabot sa uban, maingon sila nga dili makaluwas ang tao niya atong mga ubang mga tao. Kay tungod kay tao lamang, mao ni ang tubag sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 15. Mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, isang yaw ang may balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo o magpabautismo, maluwas apan ang dili mutuo, silutan. So meaning, mao na yung giingon nga, kini dayang paghatag og mensahe ninyo karon sa inyong atubangan, sugo dahil kini sa Dios. Nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang may balita ngadto sa tanang katawan. Ang mutuo o magpabautismo, maluwas. Dira na day makapot ang kaluwasan. Kung mutuo na kita. Di ba? So, inana lang ang pamagi na to para kanang itong mapadayon kita. Ang mutuo
daghan magyud maingon nga kining pagtuo sayon ra kabuton. Even gani ang uban maingon nga dili naman kinahanglan simba na tuo man ko sa Dios. So di ba sayop gihapon sa tungod kay kung nagtuo ta sa atong Ginoong Dios Jesucristo, tuuhan usab nato ang tanan nga mga gisugo gikan sa balaang kasulatan. Ang tanan nga pamaagi para makabot gyud ang tinuod o kamatuoran nga kaluwasan nga angin nato para sa ato ang tagsa-tagsa ng mga kinabuhi. Di ba? Sama sa kiwala ni Pastor ganiya ang ato ang pagkabanhaw or kining ato ang pagkabot na paglanti pinaagi sa ato ang tagsa-tagsa kabinuhatan. Kung dautan, syempre dautan usab ang ato ang padulngan. Kung maayo dito kita sa gingharian sa langit. Mo lamang ka ng choice nato din sa kalibutan. Hinaot nga kining umbo na akong message nga i-share sa inyong atubangan karon nakatag kining dugang pagsabot, paglingkod o pagdasig Panginoon sa ato ang tagsa-tagsa kapag tuo ngadto sa ato Ginoong Dios Jesucristo. Gusto ko may buntag na naman.